Hi guys, di ako karon sa akong apo nga nagmatan na nga wala pa nakatutoy kay wala pa ang mama. Unsa man aghilo guys ka? Ha? Unsa man luoy magayang no? Sabi, gutom na? Ha? Gutom na? Agoy, agoy. Bawal ni siya kisan sa kanang bangason? Bawal ba yun? Na, narabay ako dahil niyo. Hindi ni pwede siya ikon na. Ilong na lang ate ikon na ha. Ilong lang ate ilong. Ay, anak-anak ay ate ilong ha. Agi. Saman, gutom na. Ikaw boy, gigutom na ka boy. Patutuya sa boy. Agoy, saman. Ha? Agoy, aha. Agoy. Paakon ka be? Ay, hello guys ka? Paakon ka be? Paakon be? Agoy. Ari na mi kay napamilakaw. Agoy. Nang langhap. Sagdi lang kay nanay mo mama karna. Nanay mo mama karon. Balik sa tulog, balik. Oh, ikutok yan sa bataw. Smiley lang sila. Ari sa bilin kay ato sa mi sa ubos kay napami ko anon. Tuyo dito sa ubos. Nya kauban ako ni akong mga kuano. Alipuris nga mga gwapa. Alipuris. Lah, gwapa sa kay ko sa kamera. Usay grabe kay kahagard kaayo atong face. Nya karon pagdali mo kinag uwa na. Ag ato mi karon guys sa Mintabon kay magtanda mi dito sa kuan. Katong among uyuan nga namatay. Kuan kanang bana siya sa igsuon sa akong papa. Si Papa Prido. Hala, si aning isay. Kasi si aning isay namatay? Atong kuan. November? Ay, September? Ha? April. Si aning isay namatay, April? Datong ni aging tuig? Wala pa nagtuig. Ha? So sa ato pa, wala pa nagtuig da. Karon pa April. Wala pa nagtuig guys. Unya karon namatay na sad si Papa Prido. Mo adto mi karon dito kay uyuan masani nila. Kay ang iyang mama dani igsuon man ni Mama Inday nga igsuon sa akong papa pod. Basta igagaw ra gyud kuan. Tanan parihentira dili sa to si Lilin kadto kay si Lilin wala may magbantay sa bata. Siya man ang yaya sa anak ni Saysay. Nagtawa si kuan oh. Maunang dili si Lilin ka lakaw. So karon kay naaman mi bikan, agoy Ginoo ko bayot. Naaman mi bikan. Magpalit ta sa kuan. Ha? Gibayloan inyo motor? Gibayloan inyo motor? Ano sa dili na pangas na? Ha? Naunsa ang motor? Naunsa? Gani, sige na, pagdali na mo. Kay magabinan niya ta. Magdali ra ba ta ha? Kay basig mga gabinan na sad ta. Magabinan ta pagpangat. Magabinan jud ta. Lagi ahak pagbuntag day ta dito. Kabalo ba sa Inday ti? Di na siya gusto nga maglakaw ka nga mag. Langan na sa oras pero alas 5 na. Mag-uol di na siya. Kasi magabinan pa. Kalipay ba sa magabot na. Ato do na lang ta do taman sa hapon. Nagikulirog ka mo unya karon unsa man ni karon? Lah, hawa mo. Kusog kayo padagan. Hawa, Ginoo ko basig. Junjung man Ha? Junjung. Grabe sila kapadagan na murag mga Grabe kay maka Ginoo. Grabe kay makapadagan kilo. Murag taluparon ha? Balik niya na ako kana ba? Nag-abot Dani to nakuan ang iyang kuan. nag-ana na siya. Dani to siya naagi siguro kay ang diri man good guys. Naay mga parts sa simento nga ingon ani. Bantayanan. Lubak-lubak. Diri siya nakuan bangga. Diri siya na bangga. Kani dani siya nakuan. Nya, pilmirong lupad niya dito. Tulbong siya dito. Layo kayo? Ha? Oh. Isa pilmirong ana. Dito dapit dito. Oh, nya ikaduha dito, dool sanay kuan tubig. Laton. Unahan sa baril dahil dito ang last. Wala padaplin ka mo giat, kamo padaplin. Kusog kay padagan. Ha? Tuwa siya. Ha? Tawaha lagi.
Di na to kalikayan ang disgrasya. Hilak na. Di na to kadagan ang disgrasya mo nang. Sige na, pagdali na mo. Pagdali na mo. Kay... Tabi apo, ala. Tabi apo. Tabi apo, panabi. Tabi apo. Atas, sakay lang. Di diretso ta. Dito na to ibilin gyapon sa kuan ng bilinana na to ha. Sige. Kana. Sa mana anga. Sige. Sige. Wala kandar. Wala. Wala kandar. Di ka namin dito sa Palawan. Ako na dyan nakuha ang akong giin. Ha? Dito na sila kita. Nakurat ka? Nakuha na ako ang akong gi-invest. Ala. Akong gi-invest sa Palawan Pawn Shop. Thank you so much. Uy, mag-atras ako mga biara guys. Abangan ninyo kung unsa kanindot kaayo ni siya. Naunsa mo? Pero kung ba nag-atlok sa sir? Kasi mo sa gini-gini Ah, is not here. Yes, sir. Magiging galak. Galak mabos ka sa pang alas mo. Is not here ko no. Nara is not here din sa balingwan. Ari mi sa kuan Codilos Bake Shop kay magpalit mi sa pan mo among dalhon dito. Wala na pan na kuan. Wala na. Kay para na ami madala dito para sa BGL. Kanina lang siya no. Pagkakot pandesal o. Ang ko sa tarang pandesal. Lami biyan ni ay. Kasi mo gitayaan? 172 yung gitayaan. Target rambol 01 na yun. 01. Taon na lang guma. Okay. One na guys. Dato na yun, bali 200. Pila ni siya? 72 ra siya. 5.20 man na siya, no? O, kaya lang siya. Dara. Among gitilawan ang pandesal. Dili pa siya gani. Mura ganyan yung buntag ni ma. Lami ang putad. Nana iba? Naunsa na ni siya guys. Imbis na agadto namin dito. Wala say masakyan. Kusog kay kulan. Silang lang tuwa sa Bikili. Naganami danit kay nangita mi sa among masakyan. Hoy! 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 Dato agyo. Sana masakyan mo. Ha? Ikaw nagtawag? Ito, makauna ko na ko na gusto ka. Kaila ka? Wala. Na, mayatig gini karon. Pagbukbok. Ang tabon. Tulo ni kabuok. Napay. Para dito sa Gudilos Beach Shop. Atong hatitan nga. Sige sa unang. Ablihi lang. Aw iba. Ablihi. Ay! Ala, basa kayo, my love. Lang! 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 Hali. Sige. Ay! Ah! Musakay na rin may pagbalik. Ha? Huwata lang mi. Diyan nami guys. Amo na ning ihatod. Magpahuwat kami atong kuan. Nagpahuwat kami atong tricab nga among gisakyan.
Hala. Wan kay dito balinguan. Ha? Classmate na ni Abar oh. Kinsa? Kana oh. Asa ba class ni Abar? Abar. Iyab man siguro na nimo ah. Classmate na ni Duy. Ako na siguro. Iyab man siguro. Ay, buing ka ba? Ano na pero siguro gisagpa mo ni pa. Ha? Wala pa rin hindi ay? Wala pa. Wala mo nagtawag? Dili ako kakontak. Na wala signal dito. Amli sila. Kabulakan. Kabulakan siguro. Nag-aso-aso na to balay niya dito. Nagkasoso. Oo. Kasi nasunog ko ah. Simba ko. Udah na ilang lepaan na naungan ko. Agaw nga, guwapo. Uy, ni Chiri. Hi, ma'am. May hapon. Napay isa ka, ma'am. Ano siya, sinaligan ni Mayor Unabia. Amin. Amin sa. Agayat. Lapit ko siya ba? Amin ko, mama. Kung sa oras namatay si Papa? Wala City sa gabi. Di na dito siya kaon, mama, no? Ang kaon oy, wala yung undang niya. Ay, yung kaon niya? Ang kita na ko may hug na kay giron dila ko. Pero kaon ba siya? Oo, pero ang yung sinto ulo kay nagdito na nagbubag ya utok. Na sa bulan sa dugo. Katong pagkahadsa niya, pagkatumba niya, Ay oh. wala to nakuan di ay. Ay, gisitiskan niya hakuan ba? Sa naman na mo kay dito ko ng sambar pero hindi na ko na makuha tayo dala dala. Hindi ko na sa iya na kuan sa iya. Tungod sa edad. Lagi na. Wala mo dala mo. Ano yung sa taon kay itong sinitan kay ano man yan mo. Itangtang ang ho sa ilong. Pero ako sa sinita na dito. Ikaw sa? Wala na kami yung mahal may nagsuswit. Wala kayo. Wala na siya. Nagbuluan. Ay, nagbuwag na. Nagdungag, ganina ra, hangtod karon wala pa nahuman. Dugay magmala. Inobong man. Nahubog? Layon siya, nahubog siya. Isakto ko siya. Karga sa inuma. Dahil mo dito. Tulo karon may panahurot. Ay, ano ba? Dali na. Gani, ha? Nala? Nabalik yung kurente niya. Wa pa nagbalik ang kuryente dito. Kumana, sa amo, nabalik mo. Balik na. Lanlan, mabalik ka man namin. Ubalik na yung phone. Agoy, ginoo. Di lagi managid lagi. Ay, manahig eh. So, sa kaya, ito una ka. Sa mo pa yung... Una dito ba ay iba kay para kapuhan nimo. Sige na, ako sa likod, ako sa tubangan. Ha? Oh, kamo tulod. Ha? Asa ka, tubangan. Dana ko sa ligid, kumahimo. Sige na kayo. Aman sila. Wala sa atubagan malagi ni si Madam lagi. Atubangan ka? Atubangan ka? Oh, O sige, kinsa man ni Payong? Kinsa ni Payong? amo, ando din. Ay inyo ni o taysa pa, ablisa ha. Basa. Ganda ha, kay... Ha, naunsa mo. Guys, di ana pud midari sa kang Madam. Yan, ana pud sila bag-ong menu. Siomay, fried siomay. Yan, napay bihon. Kanila Madam bihon, tulo ka serve din. Kapila siomay? Tulo 20. Tulo ka serve pod nga siomay. Oh, kana lang amo Adam. Nang sa magkalang. Okay na. Ha? CR ka? Gikan mi dito sa kuan. Gikan mi dito sa Mintabon, dito sa ilahan ni kuan Papa Prido Anhing. Nya kay murag something gutom naman. Manaon sa amin. Kay naapod sad ko'y gihuwat bayad sa internet. Basin mo agi to sila karon diri. Ano mo jote? Ha? Tawag mo jote?
sa internet. Oh, Datong 24. naamo aka pa to. Ambot lang. Basing gapon. Wala pa kita pataod. Ha? January pa ka napataod? January sa pizza. Oh, di ato nang rin ko ino. Kasi pizza. Halo. Kan limigo. To di sungko pa. Ari. Sa kono ko niya pa kan limit. Naging shop. Dila ka sumay dams. Kuan. Tulo 20 yung o tulo-tulo lang ni. Tulo-tulo sa siomay. Para may chicharon bulaklak pero dili sa amidana. Kaya mura girigla sila iba. Nakapamista mo gahapon. Wala mi Isa kasi nakapamista. tawatay tapos. Tapos additional. Same. Oh, Parapin eh. bira. Oh. Bira kay nanganal. Tapi na naman siya umay te. Tama 3.1. Ano 20? Wala ni siya oh. Kinismos. Dami Isa mo na, bebe? anak dahil madamda. Oh, ano dayo. Ako gapinan kay ulo king kuan eh. Diretso na lang ang bihon dani dam sa among plato. Daw ana dayon guys. Wala pagka perfect ayo. Perfect kaya ang UTI dani. UTI ayon kara ba iba? Ha? Lang magpalabi. Ang tubig na puputong kay. Kana tulo 20 dam no. Lagi butagan lagi mo kuan. Pwede siya kuanan dam. Siya butang kamansi, toyo. Kamansi ang kaning Hindi ka mas kuan. umay day? Sumay, labi man kayo na. Lumpia. Butangan ng Ana lang butang lang ay ba. Tulo 20 din dani na lang dahil ang kuan dam. bihon dayon. Oh bihon din dana. Pero tagkuan din. Sibog ka gamay iba, ay pagpanlapas kay diyaman ka. Dani ni Manisos, Una ah. gloves dayon. Tapos ko tayo pa rin. Kusog yung uwan sa uwan tabon ba? Uy, ulan mo may ganyan hunong bro. Gani. Ay apil po sa di diri. Pilay serve ana sa bihon. 20, tag 20 mo. Ay duhaan na lang di ay dam. Lani na lang di ibutang. Ay, kuha na liha. O duha ka serve ana. Iusa na. O iusa na lang kay para hampat ra diretso. Wait, bantay-bantay ha kay basig makalabay sila ha. Kurma ato. Kaya nila. Kato sa kira nila ba? Kay basig makalahos sila. Nararaba ang bayadan eh. Ha? Dili na sila mag-atoy sa payag. Dili na yun. Ihatod na nila ang kuan dito kana ang hagdanan sa ilani Ferdinand karon. Ay, ako na te. Pwede na nagdaha ito. Mm. Ayun na kay basa na. Ulanan. Sige. Okay na siya dam. Dadagan man dai siya no. Hugais siya dani sa kuan limang pito. Okay, para perfect. Iana po sa pagpuga lang ay iba oh. Hindi siya po nabutang Jesus ang bihon. Sige mga on pagprisa iba. Ay lang. Ayaw lagi pagreklamo lagi ipaampok ka kay para naatay grasya kanunay. Diba? Ano tilawan ng siomay? Lois, tilawan ng siomay ha. Nagpadapli siya. Pwede mo malami. Aw, suka rin. Halang gid ya. Isa lagi ya. Nang unsa man mo? Hintay na ito nero. Account mo. Lala ni mga laguro to. Kuandan. Tulo ka rice. Di na ni may butang diri. Iya ni. Ano gi ka nga basal Pwede mo? mo ito yo, ma'am. Karga mo? Ay mo nagkarga. Ito balay. Pwede ko tayo. Unya ano nakalahos mo diri? Panit na balay ko sa imong. Pwede mo Sige. ito yo. Ako pa man ako mag-thank you. Kuan dain dam. Saray dam. Kami sa una. Unya na mo kaon. Ngiti. Katulo din. Kami man na mo kaon baka. Sibo. Sibo. Igong ka? Oo, butang ina nga. No, may saucer to eh. Ano yung alam gamit?
Gusto niya para diretso ka na. Ay, kamot. Hindi, arim, harap na arim. Paglap na lang mo. Paglap na lang mo. Yakan, dani na natasasaw. Kay layo ang kuan, ay wala space. Dami may kindo mo. Sige. Ha? Ay, wala to ko. Brad, baliw ko sa mga Brad. Hindi. Amo rin. Palot na rin sa. Kaya pakadoblo ni. Ako na, kadua. Amo to. Dam additional ko tulo ka rice. Ano sir oh? Paano pala din? Ayo pag ikan kanila kuan. Tumoy. Uy mga anta sir. Uy sorry jud kaayo kay nagdepensa ko sa kuan kay para dili ta mag-abot og inana bitaw. Diara sir. Apil na to kay ano? Kay Ang ilaha sir sa balay to ana dito sa ilaha. Oh ha. Oh paliw ko sir ha. Oh sige sige. Salamat kayo ha. Siya na bahala dana. Kay bawo na to siya sir. Asa ko plato? Nadugangan na to ah. Sige, tulog ka lang. Ah, nagabuluan din sa luyog. Na nagkuragi na hinuna na unsa na ah. Dami pa maayo. Andi di, ati ko andi. Paano ito sao? Ayo. Kaya na isa lang di. Dala ya ano? Lumay. Ano mo kun ni mami? Lumpia turubayin. Ngani dia mo saron mami saron pud. Ay uno man ta, bado ha. Sumisungit yung mami karon. Ngani dia mo kanay dia si mo salang lang. Daw shumay po dam bali 20 sa isinta. Buta ka ikala Oh. lang, sus lang. Halang. Kita ka nga sili na. Sabi ko ba ito ng kwan? Ibahin ra gyapon ni Dam. Oh, ibahin ba ya kung kay mga sirop na niya oh. Oy, sigbin. Mga team sirop. Ano ka mo? Patay na tampok na. Wala sa darme. Gatoy mo brad, arim sa Ha? Kami ari man eh. Uy, tabunin yung tutoy kay nakita na violation sa dani. Burong tuto mo na. Yang. Hindi, arim mo na, arim dani. Daw dugangi isa ka serve nga kwanda, bihon. May lutang ka to yung Wala na chicharon bulaklak. pasa. Pasa daw mo sa bulaklak. Pasa ta kay gidugo na baka. Wala na gani dia luto oh, wala na oh. Ilam na order. Oh, sige. Order ako pinakahalang additional na. Uy, ginoo ko mo pay pagtangka nimo cook na dayon. Lingaw kayo mo rin, no? Lingaw ka nagabot mo mga para. At inaway, ang duhan ng manisa. Kauntan. Kumana mo karga? kakayan karon. At tapuan. Mga tagal. Sapon. Dama rin ako magbayad kaning tambok. Siya magbayad. Oo. Naka-record na. Ala, sige, makugas ng Kaning, plato. kaning tambok. Oy, hugason oy. Ay, tigla ba ito ba? Ay, tambok pa na eh. Tambok rin eh. Ha? Tambok rin eh. Kasi hindi nga. Hindi nga. Nanay Susana. Uy, ano ba ito? Ang dami man ang kwan oh, kani oh. May palapa na, may limon. Ha? Tumoy sa kuwan ko sa rin butang da. Ha? Tumoy ra sa kusara. Nasa ati ah. Igagil yung rota. Isa ko tara hala kayo. Na? Challenge pa daw na. Imong gi butangan sa isang sarang at tumoy naman unta. Lami man gud siya. Eh, Mountain Dew tayo. Dapat ganun mga biya. Igit pa duwa. Kaya mami enjoy nyo. Ato abridor. Dugangit kan undam, tulo ka buok. Taga Mountain Dew tayo. Big Bo. Tunga ka isa. Adi na may panyapon.
Sa bumakaon ka. Next kita ya. Thank you. May pang mag-Mountain Dew din ha. Sa kadungan ako flag rice. Ikaw. Ha? Manginasal. Tulog. Dam. Tulog yapon dam. Tulog yapon. Hindi nakabuok da. Karon po na. Karon manalangan natin nagkaurot ha. Gani. Ada man tunjuk sabi? Mountain Dew isa din repair. Mountain Dew di ba Uy. isa? 1.5 nang ta. Ano ka ba? Dagko. Libi no? Dito. O kuya. Dam no. Ano ko sili? Hala kayo. Nakapal sila. Ako ko sili. Kumana day ka? Ay Ano pag may? Jumay me. Dua. Banit uno. Dami pa ka. Tumete uno. tungagan sa unon. May uno may. Oh, ikaw di ka? Ila. Dua na me. Unsa man? Tumay ba? Sumay gyapon dam ha. Tungagan sumay. Dali ka bika. Parang nalikaw. Dili dam na ha. Dili ka bika. Dili oh. Dali. Oh. Dali ka ni oh. Wala diya man. Dili oh. Ikuan na kani, dini kani. Anak ba? Oh. Dito na pa makita ko ta pagkalitan. Ito 1.5. Wala gyapon baso te. Timo na atong batong. Dali na gaya. Oh, disposable lang gayon. Nabuglaw na ako si Mountain Dew lang. Ay ko. Akabo Gani. palit lang. Kita buglaw niya. Bugnaw kay dadto. Lord, di ba yung Saan yan? Kapit sumay. Ang inyong tinarabahuan kay hurot lagi ako sa inom. May wala ko. puyok ka mo. Mayo ganit niya. Kaya ka bulaklak. Panarbaho niya. Hurot ka sa Mami. agay. Awalay sumay niya to. Ha? May pag-ipayot yung kaon kanunay. Sa tagay. Na. Isa mo Mountain Dew? Sumay? Na 1.5 ra ba mo? Gani. Ayaw. Lahi man o lahi amo kay laki man mi. Di mo pa imnon dato ha. Tawanan sa kanya ako. Datang. Malat lulok karon nga dugay kita. Hindi ko lulok, pero ganun niyo ba? Balak na lok, gutom ako. Lami ang halang eh. Ay, kami mo. Istikot sa kanya. Saka to nila, akong driver na bunggo. Oh, hindi daw na. Yagan siya. Naman ang hakot. Ang baka to ang niro. Ang ligot. Amoy ni amoy. Laga na to. Huwag man dito kung bigay kayo. Wala na, nanay naluto na. Okay. Sino ta? Ikaw ang bulaklak. Asa ba silang lang siguro tambakang palit so ay kuan. Oh, nag-PR na turun. Ano siguro ya ano siguro. Ako lang sa tiyan na pulot. Pan na matay hindi alam si siguro. Ah, sa binilibin? Dapat ikaw nagpalit na to. Ako naman. Ulo pang human. Yung ka na lang yun. Ayan, ay ko. Yung kanya. Sir. Atay. Bihon sir. Pero bulaklak. Ah, Lang. pinaka-rice. Tulo lang pa sir. Sugo. Tulo yan. Ibalot lang. CR pa. Bugno mo pila doon din. Ano pin? Amerika ko rin yan. Raya, nagpalit. Pila Kuha sa yung ito bihon. kuha. 20 na sir. Di, magunda naman gud pharmacy kanang pharmacy diha oh. Kulang. Pagdala sa lukas ay natira sa atin. May sumay sir. 20 na. Asa na palit me? Ay, papanulayaw. Na ato karon. Kaya mga natindahan ka na. Dato magud kay bugnaw kaayo. Kinain na.
Kung pagay paglakaw, ipabalik na nimo. Wala lagi kapatlog. Pasyente break ka. Ilang ka pala ka na sir? Ano ito? Okay pa ang kwan. Oh. Asa na sila nga ba yun? Isa, gusto ka rice din. Ito lagi na palit. Tahan ka na ang tao. Nagmark siya? Kaya murag namor ng patil ko. Salamat pa. Oh. Inuo. Hindi pa mo na magwarda ng tara. Inuo na siya. Saan ka? Dili ba kadagan nimo? Tala. Ano pwede mo ito? Sa lumpia. Ha? Tumay. Ang sama na to. Tumabo na to. Ginoo ko ba yun? Dana na lang kay madam oh. Silupin na lang ako kahit silupin. Sama. Pasok na ako pasok. Dana ba yun? Right lagi ni. Pag palit na tuloy mo no dana o dana. Isa yung yung kasi. Siguro na diya kay mga kamo na ba na? Pain ka rin Ate Sulod dito. Dira daw, sir. Tawatan. Kaya di na kalkayan yung mga scammer ka na. Nabitaw kong kuhaan, di pa pahit sa paan nga. Wala naman ako. Ako ba nagpala? Ano ka na pala? Ikaw man. Siguro na sa rin. Ang ako gipapayat din mo dili ko ang pakwa ko man gud. Nadi ka. Ha? Ay, lang para pulay diri ko nakapanapli. Pilami yung halang ba? Lami kayo. Apad ka man. Wala man ikan tayo rice di ay. Paano balik lang din? Taking din sa Amo ka man sa bukod. Uy, buka ninyo oh. Aba yan sa kay sir. Solid ang panyapon. Biglo-glo pag Kung pumukas sa ako. na may. Ang gawas ang sipon. Wala na karikado imuha. So silang lang dugay gisugo. Karon pud si Rimo na pud. Sangit gihapon. Uy, ikwan sana lang kuan lang oh. Mga kuan limusito. Ana na oh. Ang gawas ang sipon. Wala na isang digay, no? Ha? Wala akong baso dinudugay niya. Isa na kabok. Di lagi magkara-gara lagi. Ito mo to kabok. Ito ko manak sa man. Nagula na mong good. Nawit sir. Ako lang hapon. Wala magluan pa ta. Kaya lahok ba? Dan sa rice tirasis. 120 ka tayo. Wala pa si. Ha? Sa imo pa. Ano ba? Uy, ko na mo tulog ka buo. Gawa ka kuan. Kumana, uy. Yun na yun. 100 mo ah. Yan. Hindi mo